Unsa kasagaran inyong ginabutang sa kalabasang ukoy? Pasayan, bacon o ang duha? Panitan usa nato ang pasayan. Dayon kuhaon ang hugaw nga party gamit ang toothpick. Usahay ang hugaw nga party naa sa pikas nga side. Dayon butangan og init tubig ang gisudlan sa ulo sa pasayan. Mao ni gitawag shrimp broth. Magbanggod og kalabasa, magandam og binatil nga itlog, hiwaon na ginagmay ang pasayan. Unya butangan og asin ang itlog. Butangan sabni og paminta. O kayon lang nig maayo. Dayon butangan og harina og ibubo ang shrimp broth nga atong hinimo ganiha. I-mix lang nig maayo. Unya ibutang ngadto sa binanggod nga kalabasa. Murag cereal. Subscribe sa kumama man. Karon pwede na nato idugang ang pasayan. Of course, sir knows. I feel like I need to put sibuyas dahon. Ato na ning krituhon. Hangtod mapuno ang karahay pero ayaw ra pud siya punag maayo. I-flat lang ni hangtod sa makayang i-flat, dayon balihon og na brown na. Kay numdum mo nga niingon ko nga gusto na ako butangan og sibuyas dahon. Nakadesisyon kong butangan na akong sibuyas dahon kadtong duha na lang ang prituhonon. Pero okay ra, better late than never, di ba? Mo na ni ang kalabasang ukoy, nakakaton kog lutoan ni katong grade 6 pa ko. I like this. Dapat sa gulag, ano? Halang lang kay butangan ako dahon pepper good. Ang halang na. Ami ang pasayan. Medyo siya kayo. Mao pa niya ang una niyang pagtilaw og kalabasang ukoy. I-try ninyo sa inyong balay basin magustuhan sab sa inyong mga anak. Ganahan kay kuning okoy ba? It's so yummy.